Sa atong balitang business, formal na nga gitunol sa mga tag-iya kasagaran sa ila Cebuano ang 24 ka units sa Horizons 101, ang pinakataas nga building dinhi sa dakpan sa Cebu karong panahona. Gipasabot sa President o COO sa Taft Properties nga si Cristine Reyes sa usa ka media get-together kagabi nga nagsugod na sila og handover sa mga units gikan pa sa niaging semana. We opened a total of 800 plus units already, and that's completely sold out. So we're trying to request at least additional 60 units from the Kaisanos just to give back a bit more to the clamor of the market. Mato ni Narciso nga sold out na ang mga units sa Tower 1 samtang padayon pa ang pag-develop sa Tower 2. We opened a total of 800 plus units already, and that's completely sold out. So we're trying to request at least additional 60 units from the Kaisanos just to give back a bit more to the clamor of the market. Ang Tower 1 adunay 55 ka andana samtang ang Tower 2 adunay 46 ka andana o kung sumahon adunay 101 ka mga andana. Usa kini ka proyekto sa Taft Property Incorporated kinsa gipanag-iya sa Metro Gaisano family kinsa gadala usab sa Metro Department Store, Metro Supermarket ug Super Metro Hypermarket. Ang Horizons 101 nahimutang sa Mango Avenue sa Dakbayan sa Cebu.